Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan ay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Telma, ginaingon, ayaw gaksa ang problema ug ang stress. Gaksa ang blessings ug happiness aron aduna kay peace. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Oh, inita na ba yaon yok? Hay. Ay, mamahuay ta Tilma. Anhilan ta din mayo kay landong. Grabe as init, mamaak, mas paanit. Mao lagi. Mao nga sige tag inom og tubig onyok aron dili ta ma-heat stroke. Oy, simbako taon na Tilma. O simbako. Kaluoy kaha ni Ruby kun mamatay ta. Ay, luoy gitaon, luoy ka na siya. Bisag, pagpanghugas sa mga plato, di ka mao. Mao. Gitudluan mo unta na siya pagpahugas sa mga plato, ay tapulan kayo. Lagi, tapulan sad lagi. Pastila. Mao pod. Nagsanlig kay naaman ta nga muliho kay kapoy na ta sigig suroy ining atong mga butong. Oy, init pa kayo. Inig abot na tos bay na daghang hugas hunon nga mga plato. Pastila. Buhaton na lang. Aron nga dili samot kalabad ang atong Hapit na mag-graduate sa grade 12, Ruby. Happy na Judy King. Mura din ako maka-senior high ni da. Hala nga naman. Dadong ko sa kong uncle sa Davao, tabangon ko atiman sa among mga durianan. Hala, ninduta Judy King. So, kanindot na, kapoy atiman ng durian. Baho yung gayo. Ikaw, Ruby, matiwas ka? Mutiwas kog senior high, no? Unya, mag-college sad ko. Kay panganday man ako nga makahuman kog kurso nga nursing. Mag-nurse ko, dayon mo larga ko silang nasod. Mag-nursing ka? Diksyon na, di ka da. Ay, way lami imong joking. Way lami, King. Way lami ito. Way lami, no? Kabantay ka? May pa ka kay mag-nursing pa ka. Naguna kang tabang si mga papa. Siyempre, uy, kay gusto kong mo-retire sa among kapobre. 2-5 tanan, Matelma. Ha? Ngano nakurat man ka, ma? Ay,
Kuan akining day usa ka libo ra maning halinamo sa butong day. Aw, ngita mo ipuno anak ma. Mag-ampo lang tas Ginoo nga makakita tag kwarta, day Tilma. Ay, na-stress naman ko onyok. Oy. Ay, Ayaw gaks sa stress, oy. Kanang stress nimo. Ayaw goks, ha? Paitan ng stress, sige, gakos. Ipalayo tayo ng stress nimo, eh. Ikatawaran na to ang atong problema. onyok, hunong sa ta, hunong. Ano man, Tilma? Pitaka! Tanawa ko, nga may subi. Tanawa. Ay, kaluis tag iya ini. Hala, onyok. Daghang sud na kwarta. Uy, hato ning iulis tag iya day, uy. Unsa man, dunay ilanan nga siya mo itag iya. Daghang salamat sa inyong pag-uli ini pitaka ha, Sir Onyok ug Ma'am Thelma. Doon na pag yung mga maayo ug buutan nga mga tao nga niuli sa nakita nilang pitaka. Attention, Christina E. Chavez Serrano. Ari sa station DWHP ang imong pitaka nga giuli nila ni Sir Onyok ug Ma'am Thelma. Magtiayon ni sila nga nakakita ug nakapunit sa imong pitaka, Ma'am Christina. Kabuutan ni Ma'am Christina Onyok. Di pa kay siya nga nakita na nato ang iyang pitaka, Tilma. Nga, way nakuha, bisok usa ka gatos. Maulagi, unya gihatagan taniyag 5,000. Oo, di ba 5,000. Di ba maayo ang Ginoo, ha, Tilma? Oo. Ay, hatagi unyag 1,500 si Juana Rube, aron mapunan tong iyang 1,000 nga imong gihatag niya. Kay naningkabot ba siya sa iyang pag-eskwela? O makahuman siya pohon, hayahin na unya to, Tilma. Kumuban lang ka na ko, Ruby. Patilawon ka kasawa, pa ni mo matilaw eh. Sama sa unsa man ko no, Chigger. Aw ka na kung putahi nga, makaadto kas langit. Wow! Grabe hagod kun mauna. Lagi! Unsa man, ha? Unsa man, need kag sampol? Tana ko ita. Magdako gaw to. Dadon na kas langit, Ruby. Okay, niya na tas kwarto, Ruby. Kwarto ni paingos langit. Chigger, kanindot ining kwarto ha, uy. Ha? Oo, kundo man eh. Kundo ni sa kong igagaw, Ruby. Chigger. Oo. Ay, kadlok. Atin pa sa... Ay, nakadlok. Chigger. Diretso na. Namunsa makarubi, namugno, magka-relax lang, relax. Ako rin bahala ni mo. Pwede na kapatara lang ka. Ihatod na lang ko sa amo, Chigger, B. Ihatuti ka. Iniguman na to. Chigger. Dala. Chigger. Karon sa man, karon pa kasuway na, Ruby, ha? Karon pa ka? Oo. Ay, sus. Saman ka, aron di ka maihas. Pirmi na tang mga nidin, okay, ha? Okay? Okay raman akong igaga nga mo gamit ini unit. Okay ra siya. Chigger, basik. Ha? Unsa basik mo, unsa ba? Mga plus ko pa. Naunsa mo. Kung mahitabo na, easy pakas lang di ka. Hindi ka blakaw. Malamig.
Hain naman si Ruby. Alas 12 naman sa tungang gabi, wa pa magyud siya na uli. Kalma lang. Kalma lang yun, Telma. Pabuto lang nato siya. Oh, kaya si Ruby ka nang nanaog ka ng auto. Bebe, sugaton ko si Ruby. Ruby, anak. Oh, nganong karon ka lang na uli, ha? Duka na kayo, maoy. Gikapoy ko. O, diin man day kagikan na ka. Kinsa man tong sakyanan nga naghatod ni mo din, eh. Oh, Oh, naunsa man tong bata? Luya man kaayo siya. Diin man ka na ito siya gikan. Onyok, nabalaka man ko sa atong anak niyok. Permi man siyang nagluya. Dili na ganan mo eskwela o nagsige ng suka-suka. Nagduda ko nga mabdos na sa Ruben niyok. Oo na chismis sa mga silingan. Nga mabdos ang atong anak. Unsa? Ginoo ko. oh, mabdus ko. Unya, unsa man? Okay na ka, ma? Ginoo ko, Ruby. Kadlawng dako manggawas na mis papa nimo aron lang makabaligya mig butong para makahatag binimos imong panginahanglanon sa eskwelahan. Unya karon mabdos ka. Kinsa may amahan ana ha? Si Eking ba? Ha? Tubag! Di ako'y mahana na no eh. Di ako'y mahana. Kinsa man di ay? Jigger. Ha? Jigger. Mao ba? Jigger? Asa dato na makita ang Jigger ha, Eking? Tudloy ko. Larga ang Amerikanang. Ah, Paghuman, kay bao siyang mabdo si Ruby, larga na yun. unsa? Nyuk! Ngano na itabo manin ato? Ngano manin taon? Nakaguol, Telma. Pagilak. Dawaton lang nato ang tanan. Ipaasap man nato na sabi nga ato man ang anak. Naningkamot ang duha nga matagan nato siyang maayong ugma. Pero anugon lang kayo. Unya unsaon man ni Ron? Dili siya makapaso alang siyang graduation kay dako nagtiyan. Mawawa ko na siya. Gusto na. Telma, gusto na. Ayaw gaksa ang problema o ang stress. Hinoon, atong gakson ang blessing kay may umaabot na tang apo. O gakson ang happiness aron na tay peace sa atong pagpuyo. Asap, remember, asap ha? Always say a prayer. Laban lang kaya pong Telma. Nga pagsuway lang ng kintanan ha, nga gipatagamtam ka nato sa kahitasan.
Bisag pobre mi pero happy gihapon mi. Kay gihatagan man kami anghel nga mao ang among apo. Gipakigbatukan namo ang tanang unos ug bagyo nga niabot kanamo. Kay naara ang Ginoo nagauban kanamo. O ito mga kasama, ang kaagi ni Tilma, din hining tulmanon. What's the style? Bisag pobre pero happy style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.